May gabi sa tanan. Nanapod kita sa light them with my word. Ang sinimana nga pagpaambit sa kinabuhi sa layko. Ang ato ang ebanghelyo kinutlo gikan sa kapitulo 10 ni San Juan, bersikulo 1 hangtod sa 10. Mao kani ang maayong magbalantay or the good shepherd, no? Si Jesus nagpresenta sa iyang kaugalingon nga maayo gid siya nga magbalantay. Mao kani ang nakita nato nga naghulagway nga sa ato ang community naagi magbalantay para kani nga mo uswag ang usa ka komunidad. Unsa man ang ato ang komunidad, mao man ang ato ang simbahan. No, magsugod magyud diha sa gamay nga pamilya. O diha ato ang gi uswag ang ato ang simbahan pinaagi sa kalidad sa ato ang mga pamilya. Kani nga ebanghelyo kana na kuan kani sukwahi kani sa kana na ang shepherd o magbalantay nga mga kawatan, magbalantay nga mga limbungan, no? Magbalantay nga lain og mga tinguha. So naghatag kani nato, brothers and sisters, ug unsa man gyud ang tinuod nga leader, no? Nabi leader nga dili tinuod. Sa kanang mo lampos magani ang pagpangawat nila sa bangko kay maayo man ang leader, no? But dautan nga leader. But kani gihatagan kita og unsa man gyud ang usa ka maayo nga leader nga siya nagahatag og proteksyon ba gyud diha sa iyang paghigugma sa mga karnero nga kabahin sa iyang komunidad, iyang gugma sa iyang mga sumusunod. Sa atong parokya, brothers and sisters, labi na sa atong mga nagtrabaho nini, nagserbisyo nini, nakitay kanang pagsabot nga ato po ayuhon sila pagdala, no? Ato po silang kanang tagaan o pagbantay nga isip usa ka magbalantay kanila o dili lang magbalantay, isip usa ka mga modelo kanila kay kita magbalantay man kana na ang dako kay kani kalainan diha sa ato ang pagka leader, no? Pagka leader diha sa ato ang gibantayan nga kapunungan ba karon o ministry ba karon o assignment nimo nga gihatag diha sa usa ka parokya, no? Kay kita nagsunod man gyud sa modelo ni Kristo, kay siya man gyud mo giya sa atong mga community kanang sama sa kasibot o sa kanang paghigugma, no? Paghigugma, pagbantay, pagatiman ug paggiya, no? Wala na ilain ato ang pagasundon si Jesus manggayod. So sa ini nga balasahon o ebanghelyo, brothers and sisters, makita nato nga kanana ang gitawag kita nga mga sa atong mga pangalan, isip siya nga magbalantay si Jesus. Nakailagay siya kanato, no? Sa bersikulo 3 kay gitawag gay kita sa atong mga panganlan. Usab kita po nakaila po kita sa boses sa ato ang Ginoo, sa atong magbalantay, sa ato ang shepherd, no? Sa ato ang kananaang mayong magbalantay kay nakaila man kita sa iyang boses. O siya dili lang siya gate but purtahan yun siya sa gate, no? And hisgot kani diya sa bersikulo 9 nga kita salbahon gayud kita tagaan kita kaluwasan. So siya mianhi diri para kita na ay kinabuhi nga madagayaon, no? Nga kinabuhi abundantly diya sa bersikulo 10. So, wanto kita sa ebanghelyo, brothers and sisters.
Sa versikulo 1 miingon si Jesus, sultihan ko kamo ang tao nga dili moagi sa pultahan. Inigsulod niya sa tulil apan mukatkat hinuon sa laing bahin niini kawatan ug tulisan. Apan ang magbalantay sa mga karniro musulod agi sa pultahan. Nakag-agi na mo, nakakita na ba mo og kanana ang turil sa kanana ang karniro, no? Kung sa ato pa na diri tangkal sa baboy, puro ang tangkal nato gamay raman. Tangkal sa ato ang mga hayop. Ang ila ditong tangkal dako kayo kay gibuhat man sa mga pagang o sa bato, no? Either square or circle. Lapad kayo kay wa mo musulod gud og kanana ang usa ka gatos nga karniro. Unya ang ihang turil, ang ihang kural, mubo ra siya, no? Siguro tagahawak na sa tao nga dili lang makagawas ang karniro. Ug naa siya gate, no? Ingon si Jesus siya kuno ang gate o siya ang gatekeeper, but siya pud ang pultahan. Ug diri giingon nga katong mga kawatan dili moagi sa gate o dili moagi diha sa pultahan, but didto moagi mulayat sa kural, mulayat sa tangkal, mulayat sa turil. So sila kuno mga kawatan, no? Of course, kawatan gayod ngano sa may tuyo nimo mulayat ka man ug nakay tuyo. So imo yung kanana ang agian ang pultahan. So nagpasabot kani brothers and sisters kanana ang atong magbalantay nga si Jesus. Iya gitang igiya labi na sa kanana ang kahaponon na hipuso na ta, ipaagi kita niya sa kanana ang pultahan, no? Ipaagi kita niya sa gate. O brothers and sisters, sa pagkabuntag pod siya moabli sa pultahan ug maghulat siya dito sa gawas ug ang mga karniro mo sunod kaniya, no? Mag-alirong lang kaniya ang mga karniro. Not unless nga nakagawas na tanan ang karniro, aya pa siya mo yun, okay, let's go. Lakaw na ta. So, siya mo una ang mga karniro gasunod. So, nindot kayo talan-awon, no? Ang atong magbalantay, ang atong Ginoo. So, siya gyud kada adlaw sa atong kinabuhi, no? Siya gyud ang ato ang sundon. Sa dili pat kita mosunod kaniya, ang Ginoo ablihan niya ang ato ang pultahan sa adlaw-adlaw nga kinabuhi. Ug siya maghulat kanato diha sa atong pagampo, diha sa ato ang sunod kaniya ang adlaw, kay wala gyud mahitabo ang adlaw ug wala siya. Wala ang ato ang magbalantay, brothers and sisters, no? So sa versikulo 3 ingon siya nga ug ang pultahan ablihan sa tig-abli aron makasulod siya. Mamati ang mga karnino sa iyang tingog, inig tawag niya sa ilang tagsa-tagsang ka ngalan ug mag-unas siya kanila sa ilang paggula. Kung atuan na siya sa gawas, mag-unas siya kanila ug ang karniro musunod kaniya kay nakailaman sila sa iyang tingog. Tanawar god, mag-una day kuno dito siya sa gawas ini kabuntag ug tawgon diyan tagsa-tagsa nga pangalan, no? Tagsa-tagsa nga kapangalan sa karniro, kita tagsa-tagsa kita niya pukaon, tagsa-tagsa kita niya pamaton daw bisa ato ang katulugon ug di na ta kamata, ambot lang na pag mata ni mo ng buntag wa na kana diha sa imuhang katulganan kay wa na ambot ug asa ka, no? Mayon tuwa ka sa langit dito maka atubang ka ni San Pedro basig dili na diretso ka dito sa impierno. So yung siya tagsa-tagsa day kita niya tawagon sa atong pangalan ug we will start our day, no? Ug kita makahibalo sa iyang tingog, no?
brothers and sisters, katong nagsunod sa pulong sa Ginoo, nagsunod sa ato ang Ginoo, sa iyahang pamaagi sa Ginoo, katuyuan sa Ginoo, o kabubuton sa Ginoo, katong mo'y maka ilas ang tingog, katong uban nga wala diha, na sorry na lang, di gyud mo kaila sa tingog sa Ginoo. Magduda pa mo, no? So muna na ang tagsa-tagsang karniro, o kanang gasunod lang kayo tas kabubuton sa Ginoo, gasunod ta sa pulong sa Ginoo, sa iyang kabubuton, nan naagyud tay pangalan di ay, no? Kailhan gyud ay tas Ginoo, naatay pangalan, o kita brothers and sisters makaila pod sa Ginoo, naa kitay personal nga relationship niya, no? Mo kanang essential kayo sa ato ang panginabuhi. So brothers and sisters, kani nga close nga relationship sa ato ang Ginoo, musunod pod ang ato ang close relationship among mga karniro, among us mga katawhan sa Ginoo. No? Sa verse 5, apan dili sila musunod sa laing magbalantay, managana hinuon sila kay wala man sila makaila sa iyang tingog. So brothers and sisters, katong mga kawatan nganing layat dito sa turil o sa tangkal o sa kananaang sudlanan sa mga karniro, balay sa mga karniro, tangkal sa mga karniro, nan dili day nila kailan, dili sila mosunod, no? Muna siyang kananaang kita magkuhan yun ta, kananaang magbantay yun ta, nga katong dautan nga magbalantay, dili yun siya moagi sa pamaagi sa Ginoo, no? Ang pamaagi sa Ginoo naman ang sitaw ini kananaang honest, no, to goodness, katinuoran, no, nay katinuoran, nay kananaang dili sa pagpamakak, nay katinuoran, ug muhatag og kalinaw sa tanan, panaghiusa, panagsabot-sabot, ug labaw sa tanan, muhatag og kalipay sa tanan, no, nga mga katawhan sa Ginoo. Ug naay mulayat sa koral ug maghatag sa iyang boses, sa iyang istorya, sa iyang paghaylo kanato, pag-istorya kanato, magpaila po siya nga siya pud kuno ang tinuod nga magbalantay, nan magbantay kita o magpromisa ka maayo kayo nga promisa, no? Kay isaad ana ang bulan ug ang langit, puro dili kana mo baton og kalipay, kalinaw, ug dili kana makabaton og kahiusahaan sa naman. Madudahan kana siya, brothers and sisters, mo nang daghan kayong mga strangers, daghan kay hindi nato mailan sa ato ang kinabuhi. Magbalantay kuno siya, mugiya kuno siya, no? Kisa man ang magbalantay nato ang ato ang mga lideri siguro, no? Ang ato siguro ang gitamod nga mo ato ang sundan diya sa ato ang katilingban, mga modelo kuno sila, mga steward kuno sila, dili man na good steward, bad influence pa gyud, no? So brothers and sisters, daghang kaayo nga kananaang nagpakaron ingnon nga magbalantay sila kanato, dili man di ay, no? Even ang atong amigo, even ang ato ang kasusyo sa ato ang mga gipangbuhat nining kinabuhi, kasusyo sa negosyo ug uban pa, no? So brothers and sisters, dili nimo mandungog ang boses sa kahiusahan, kalipay, ug brothers and sisters sa kamatuoran nga iya gayud sa Ginoo. Kay gitawag yun ta sa ato ang Ginoo by name, no? Ang nagpakaroon ingnon sayo na kay nila manlimbong, dagang kayong fake news karon, dagang kayong scam, no? Grabe ang ilang pagpaningkamot nga kuhaon ay mo information o
misrepresent sila sa imo, no? Brothers and sisters, ang uban gayod, no? Ang uban gayod, mga tintal gayod kay kani ang ilahang pamaagi, no? Pamaagi nila, matintal magayod ka. Kay tagaan magigya niyang paglaom, promisa, no? Tagaan magigya niya, labi na o ganang nasakitan ka, wounded ka daan, alam-alaman kanila, promisahan ka, mutuo ka po dayon, no? But dili ka ni iya pamaagi sa Ginoo. Pamaagi sa Ginoo, if you want to follow me, dili gyud ka mulikay sa mga pagsulay sa atong kinabuhi. If you want to follow me, deny yourself, take up your cross, and follow me. So, mo follow ka, hayahay kayo. Easy money, easy go. Dili man na iya sa Ginoo, mo nang kadudahan na. Nagani gamay pag-antos, gamay nga discomfort. Usahay dako nga discomfort, dako nga pag-antos, iya gyud na sa Ginoo. Brothers and sisters, kay diha man kita mabalaan. Diha man kita makaangkon sa kinabuhing dayon, kay ma-purify man kita sa ato ang mga intensyon. Kanang isik ayo. Isig kayo nga pagkakuha nimo sa imong gikinahanglan ining kinabuhi. Easy kayo ang kwarta, easy kayo tanan imong pagabuhaton. Brothers and sisters, magduda kita ana, no, nga dili na iya sa Ginoo. Wa man ko magistorya nga tanan yod, but kadudahan kayod ana, ug walay gamay pag-antos, walay gamay discomfort, ug wala kahiusahan sa tanan. Wala diha ang kamatuonan sa Ginoo. Mo ni kani, brothers and sisters, ang gitawag nato nga kinahanglan mahibulog kita mo discern, no? Discern, labi na kaning mga boses, labi na kaning dili nato ila, no? Sa John chapter 5, no? Apan dili sila mosunod sa laing magbalantay, managana, hinuon sila kay wala man sila makaila sa iyang tingog, kay ang tingog lain yun ang tingog niya, no? So brothers and sisters, sa verse 7, iyon siya nga, busa mingon si Jesus pag-usab, sultihan ko kamo, ako ang pultahan sa mga karniro. Ang tanan nga mianhi, una kanako nga kawatan ug mga tulisan. Busa wala mamati kanila ang mga karniro. No? Si Jesus nagpaila sa iyang kaugalingon nga siya gyud ang pultahan. Siya gyud, brothers and sisters, dili lang kay siya ang gate, siya bagyod ang pultahan nga nagproteksyon, no? Nag-safeguard, naghatag kanatog kanana ang safety sa tanan katawhan sa Ginoo. Sumo kani ang gihatag kanato nga sa ato ang pagpanaw nining kalibutan na adlaw-adlaw natong bulhaton, adlaw-adlaw natong paningkamot, ang atong good shepherd kanunay nagbantay, ang atong magbalantay kanunay siya nagbantay kanato. Sa iyang pagbantay, brothers and sisters, iya kitang gipanalipdan nining mga dautan nga mga tao. But then, og ikaw matintal ka, ikaw nanakay daan nga kanang kahiubos, usahay ang yawa iha ng ikapital kanay mo kahiubos. Imong kalagot, imong kapungot, imong pagmahay, diha mo sulod ang kanana ang yawa, tintalon kanya diha. No? Ang imong pagtuo nga naay kakampi nimo apan gidala naman dahil ka niya dito sa kadautan. No? Kaya iya man day kang gitintal para masuko ka ug maayo, di ka makapasaylo sa imong isigatawo. So brothers and sisters, mao ka na ang pultahan nga ato ang Ginoo.
diha gid ta moagi sa ato ang Ginoo. May usay moabot sa atong kinabuhi na dili mayo nga kanang kanang miabot sa atong kinabuhi. Tanaw nato dili mayo. Ang primero ning buhaton dili kasuko sa Ginoo. Dili kasuko sa imong isig katawo. Dili pagmahi. Magampo ta o mangutana sa Ginoo, Lord, unsa may pasabot nimo niini? Tagay ra kog husay, Lord, ug unsay akong buhaton, unsaon ako pag-respond. Kay kung kanana ang moabot na sa imong kinabuhi, apan dili ka magiyahan kay wala ang imong pagpangutana sa Ginoo, basi madto na pud ka dito sa laing tao nga bad nga mga shepherd magbalantay, no? Kung na kay problema sa imong asawa, asa mong ka muadto ka sa tao pud nga nagbulag sa iyang asawa. Kung na kay problema sa kwarta, muadto ka sa mga tao nga tikasan nga palautan, no? Kung ikaw asawa na kay problema sa imong bana, asa man ka muadto ka magpatambag ka sa tao pud o babae pud o imong kumari nga bulag pud sa asawa, bini mo sa tambag na sa imo. Uy, bulagi na aron pareha na ta. Imbis usar ka pug problema na duha na noon ang problema noon kay niapil ka na og bulag sa imong bana. Dili biangayan pud basta-bastahon ang atong gisaad diha sa atong kaminyon, brothers and sisters, no? Muna siya, ako ang pultahan. Kung siya ang pultahan, kung mulahutay kita hangtod sa kanturan, brothers and sisters, maangkon yun nato ang kahimayaan or maangkon nato ang kanang kaluwasan, no? Kaluwasan kay siya mismo nga maayong magbalantay, kada adlaw siya nagbantay kanato, iya man gyud ang tuyo nga ipadto kita dito sa maayo, plastado nga sibsibanan, no, pasture. Iya tang iadto dito sa kaayuhan ining kinabuhia. Dili kita iadto dito sa mga tawo nga may mapahimuslanon nga mga tao, no, gatinta lang sa ato kay na ilang dautan nga tinguha kanato, brothers and sisters, no? Mao kana ang ihang gihatag kanato, no? Sa katapusan dayon sa eschatological end time, matuman yun siyang I am the door. Siya gyud ang pultahan sa kaluwasan. Kung kita magpabilin o kanunay kada adlaw, magpabilin kita diha sa pultahan, diha kita moagi, diha kita mo apil sa kinabag-an niya mga karniro nga ihang gitugway diha sa maayo nga sipsibanan nini kinabuhia. Nan dili gayon ingon nga dili kita malangit, makaadto gayud kita didto sa iyang kinabuhing dayon. Sa versikulo 10, yung si apan ang kawatan mo anhi aron lamang pagpangawat, pagpatay ug paglaglag kanimo. But ingon si Jesus, mianhi ako aron makabaton kamo ug kinabuhing madagayaon. Abundant life. Asa man ang abundant nga kinabuhi? Mo reklamo magkitay ka siguro nga di man abundant ni kinabuhi ay puno mas kalisod. Remember, brothers and sisters, dili biya taga-taga dinhi. Tagalangit biya ta. We are not citizens of this world. We are citizens of heaven dito sa langit. Asa man ang abunda kay naluwas kita, no? Abunda kay brothers and sisters, siya mismo mudala kanato tanan ug mulahutay lang gayud kita, no? Dili lang ta nato ipadayon kana ang ato ang sayop nga pag-interpret sa ato ang kinabuhi nga Ginoo layo na sa ato kay mo ni ato mga problema. Kanang problema mo kana ang opportunity nato nga makatawag kita sa Ginoo, makatrabaho kita, maka pamaray kita sa Ginoo sa atong pag-ampo.
maka kanang trabaho kita sa Ginoo sa atong kinabuhi nga naa siya kay naa kita ato ang sa gubangon nga kinabuhi. Magunsa na lang ka, no? Ang imong kinabuhi, hayay kayo, walay problema, wala tanan. Kanang problema, opportunity na kanato nga makapuyo og abundant life kay makasustener mo kita. Kay di man tataga dinhi, subject man gyud ta. Subject man gyud ta sa mga problema nga kalibutan hun nga problema. Ba't ka nang kalibutan nun nga problema? Ug malampasan nato na, brothers and sisters, mao man na ang dalan sa kaluwasan. Kay naa man diha ang ato ang maayong magbalantay. Kanunay nagbantay ka nato, kanunay nagapaminaw ka nato, kanunay naghulat ka nato kita. Atong i-share nato ang ato ang mga kalisdanan sa iya para ang magbalantay mugiya kanato dito gyud sa pultahan sa kaluwasan. So brothers and sisters, salamat kaayo nga ang maayong magbalantay kanunay gayon magtawag sa imong ngalan kada adlaw, maghulat kanimo sa gawas, tawagon sa imong ngalan. Hinaot po unta nga dili unta ka malinga nga di nimo na madunggan ang pagtawag sa ngalan kay tuwa ka nalinga sa haylo sa ubang dautan nga magbalantay nga kanunay pod gatuntal kanimo. Hinaut pa unta nga alert gyud ta kanunay. Naa gayud kita kanunay naminaw sa maayong magbalantay diha gayud kita nagpasilong nagpaubos diha sa maayong magbalantay para sa ugma damlag madala gayud kita niya tanan ang panon dito sa kinabuhing dayon sa kaluwasan. Salamat kaayo ug maayong gabi sa tanan. Light them with my word. Sa sunod na pod sa simana sa ato ang pagpaambit. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.